Patay ang top 1 most wanted person sa Central Visayas human giingong misukol sa kapulisan nga nag-serve sa warrant of arrest batok kaniya. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Giilang nakalas nga si Alex Mayagma, taga Barangay Minaba, Bayawan City. Gingong may nag-uung nga warrant of arrest sa kasong murder ug duha ka warrant of arrest sa kalapasan sa Republic Act 10591 kun paghupot og dilisensyadong armas ug Comlec Ganban si Mayagma. Nahitabo kini sa Barangay Malabugas, Bayawan City, Negros Oriental alas 10:55 gahapon sa buntag. Mato di Police Staff Sergeant Reynaldo Vidas, investigador sa Bayawan City Police Station, nga ang tracker team sa Police Regional Office 7 nga gilangkuban sa Nagranlay Unit ang miserve sa warrant of arrest batok kang Mayagma. Gingong nadakpan si Mayagma sa kapulisan apan matud pa misuway og ilog sa armas sa nagdakop kaniya. Resulta sa pagkasikop ni Alex Mayagma, Manigos Mayagma, pero ni attempt og ilog sa na mga arresting officer sa iyang armas na hitabo tong shootout na resulta sa pagkamatay sa mga suspitsado. Gidala pa sa labing duol nga tambalanan si Mayagma apan gideklarar kini nga dead on arrival. Nasuta nga ang insidente na hitabo sa gingong farm o manukan ni Congressman Arnolfo Teves. Apan sigon sa investigador nga tigpakaon sa mga hayupan si Mayagma. Wala pa ko yung dokumentong concrete evidence nga makahatag kung muling sa iyang tao, pero base sa initial tao siya tigpakaon sa mga manukan, Samtang mato sa tigpamaba sa PRO 7 nga ang pagkamatay ni Mayagma dakong makatabang sa pagsumpo sa kriminalidad sa Negros Oriental. We have received reports that katong game farm nga nahitabuan sa insidente was allegedly owned by Congressman Teves. We are still verifying if this information is true. Then the next query is nganong naa siya didto, no? Is there a relation between Alex Mayagma and the owner of the alleged the owner of the game farm? This will send a strong signal, no, sa mga katong mga nagpabilin pang nagplano nga maghimo og dautan dias Negros nga ang Pro 7 will always be watching you. Ikatulo is this is an assurance sa mga tao sa Negros Oriental nga ang gobyerno naglihok para maibalik ug unsa ang normal nga peace and security situation. Ubani Clans Gabutin, Femery Dumabok, Balitang Bisdak.